Tulo ka babae ang nalambigit sa kong kinabuhi. Sikstirada kay ko. Murag ako yung pangitaon sa mga babae ba. O wagid galikay nga tusad ka babae ang nalambigit sa kong kinabuhi. Tulo ang uyab, nalumpong nako. Mao ang pangutana og kinsa man, kinsa kanilang tulo. Mao man gani mga pangitabo lain og schedule ang akong pagpamisita aning tulo. Diin ang ikatulong babae, nakita nako nga dili sama sa duha. Hilumon kay ng ikatulo, igo lang mo pahiyom ba. Ug manong nahasol bang ko mao gani ang dagat sa pangitabo nga naglinis kong pagkatao. Unang duha ka adlaw kang Grace. Hi Grace, good evening. Oy, Marvin! Kuyawan ako ni mo, oy. Si kuyaw. Nga naman, nga kuyawan mo ka ha? Naku, Bob, di ka mo anin, Ruin. Mahitabo kang dili, ikaw na good na. So, di na ko angay mabalaka kay ni naman ka. Of course, ay nagyod. Ni nagyod ko, I'm present. Mao nga happy kay ko, Marvin. Ikaw na day, ako di ay. Aw, kitang duha. Sa ato pa, Grace, bigat na kanda ko. Unsa, Marvin? Unsa, kuan ba? Unsa ba ka na, bro bang nga doon ay naghamok sa mga nauna? Mangutan na lang ko, Vin, kun... Kung unsa, ha? Sulti. In love pa kit ka na ko. Katawanan nga pangutana. Anong mukatawa mo ka, Vin, ha? Mistil pa bago ng imo ipangutana ka na ko, Grace, ha? So, kun mao na... Madly in love yun ko ni mo, Grace. Bawa ka na matuod, saksi ang kabulakan niya na. Kun mao na... Di na day ko angay nga makuyawain. Yes, mao ka na. No fear ka na. Ayaw nagkahadlo. Salamat ka ayo, Marvin. Pero, may nagsulti na ako nga may kaluha ka kuno. Oh, doon ha. Pitin na kong lagutan na itong akong kaluha. Ha? Naglakot ko. ka nga naman? Nagsalig lang nga kaluha, mi. Abusado kita, wana. Unsa ba nahita po? Tiyaw mo, Grace. Nga nangutang sa tindahan, ako'y nakabayad. Nga mo ikaw man? Nagtuo mang tindira nga ako'y nakautang sa tindahan. Kay kaluha lagi, mi. Mao ba? Pero nakabaos siya ko, Grace. Ha? Nakabawas ka? Oo, kay itong nangutang siya, ako may nakabayad. Karon nakabaos sad ko. Kaya nga naman. Kaya ako may namatay, siya may gilubong. Unsa? Merkulis ug Huwebes, adto na sad ko sa lain akong hinigugma nga si Jinky. Ganahan ko kang Jinky kay bugnos kay tingog. Ganahan ko siyang mga awit. I'm... Wow! Uy, misamot ang akong love ni mo, Jinky, tungod sa kanano'y sing tingog. Buyag oy, Marvin. Mao ka ni tinuod. Tingog ready ay. Laki pantagiya sa tingog. Ikaw ba? Ikaw, iwa ka hilig ko kanta-kanta? Hilig man. Adi, ay, sige paborito ni mong awit. English o Bisaya? Bisaya gyud, Jinky. Kaya bini mo, unsay nakalahi sa awit sa in English ug awit sa Binisaya? O, unsa man? Ang awit nga in English, kantahon nimo wagi kinabuhi. Lahi sa Binisaya nga awit feeling yun. Nahapit na lang muhilak ang nagkanta. Pero ang in English, mag-uga lang ang nagkanta, wagi kinabuhi. Gano'n nakasulti ka man, anak, Ben? Bisa katong ko parahon. Example na to, kanang kanta ni Victor Rod, kanang mahimo ba nga kadungog ka man na nagkanta, nga, kanang awita, hapit na lang muhilak ang singer, with feeling yun. Pero Amerikano, wagi kinabuhi. Nga nawa man lagi feeling. Oo, paminawa. Ang kanta ni Victor Rod, nga, hapit na lang muhilak, kanang wingon nga, mahimo nga ako imong biyaan, mahimo nga ako imong talikdan. Ang gipasabot, nga gibiyaan si Digugma, niya hapit na lang muhilak ang nagkanta, kay Binisaya man lagi, pero ang English, nag-uga lang. Ha? Unsa may nag-ugalang? Dry kayo, way kinabuhi. Kaya nagpasabot nga, milayas man ang inigugma, sa ato pa, wa may higugma. Oh, bakit na? Wa na. Mao diha nga sa English, dry kayo. Wagi kinabuhi kapag kanta. Giyon sa day pagkanta sa in English? Ano ra gyud kay pasabot nga wa mo may higugma, mao ra gyud nagikanta nga. I know you don't love me no more, no more. Uga lang ha. Kita na nimo, why kinabuhi. Why feeling? Lahi gyud sa Binisaya. Tuod, no? Doon pa ilang kanta ka ng awit nga nagisgot sa kaagi silang gugma. Giyon sa pagkanta sa Binisaya. Giyon sa man? Ara ka nang, ang gugmang gipati ko, sa batanon pa kita. Naghisgot silang kaagi, sa batanon pa sila. Tukib kayo, with feeling. Pero sa Amerikano, giyon sa pagkanta, gaog-galang. Giyon sa man sa Amerikano? Gaog-galang, anay. Oh, that's the story of my love. That's the story of my love. No? Kita mo na. Ugagid kayo. Why kinabuhi?
Mo nang nindot yun ang awit ka binisaya kay sin English. Unsa pa'y laing, Ben? Kanang awit nga nagpasabot silang kakabus. Nga wa sila'y katigayunan. Nga sa ila sa pagkanta sa binisaya, grabe ka emosyonal ang nagkanta. Oo, pag. Unsa man di ay, Ben? Ano rin? Matud nila, ako dili angay, no? Kay way bahandi nga kanimo igasa. Ha? Unsay pasabot? Bahandi, nagpasabot. Ha? Kakabus with feeling yun ka sa binisaya. Unya sa in English, unsan di ay? Agaw ka lang, oy. Ana ra, they call me poor boy, poor boy, poor boy. Bayo! Unsa ta? Bayo pa? O ang ikatulong kong hinigugma, tagsarami magkita kay gabi ilagay ang trabaho. Naa sa club magtrabaho. Hugot sad kayo ang among pagminalay ni Amor. Pinagilan sa text-text ang among kontakay. Pero okay lang kay kanang mudiop na siya. Makabuylo man sa ko kay Edith maday nako. Hangtod nga may reklamo akong amahan. Ihilak kulang sa tago. Sa in-English pa. Turn drops keep falling in my head. Ay, do, Marvin. Oy! Marika. Ngano tay? Doon ka rin, gamay. Sa maka. Ngano malagi tay? Doon pa gamay, be. Ay. Huwag na. Tatay, sir. Dako, ay. Ay, manlapti ka mas kung dunggan. Kita, oy. Ano mo na yan? Reklamo ka? Kagita na. Kada sapot mo, latikan mo kung dunggan. Kataka ko na biya kayo ni. Tangkag, bago kayo ng lungga ni mo. May nalabti ka na to, aron. Makulikot ba? Ay, grabe ka naman sa katay, eh. Do, Marvin. Oh. Sama, tinood ba niya? Tinood niya? Tinoo lagi na tay. Ha? Nagi 6 video ni Kuan. Ay, kitsa di na mo, oy. Ugok ni mo, naong ni mo, video na ginang imo na. Aw, Dili mao. Ay! Dili mao. Dili ma. Oh. Dili ma. Oh. Oh, dili ma. Dili ma. Sama na siya, oy. Kuan, ala, bahin dahil ipasara sa balik ang balaod tay nga magminyo ang lalaki o lalaki niya babae. Ay, di lagi na mao. unsa man? Kalagot kag yuto ana ka na. Mm. Ha? Noon sa mo ka? Pero masaol ka pa sayop. Kinsa tay? Ikaw ba? Oh. Damay may yuta ni mo diha na. Pida ka pakyaw na ng sulti, oy. Sa mo ka, oy. Unsa man day mong susihon ako tay? Ha? Bahin ba sa ang kuan kining ang paglitok na kog Hitler? Na, samot. Sa mo ka, oy. Ay, unsa man lagi tay? Buya ni mo oy. Puyo ba? Puyo na. Ngawan karon ako. Sapot biya ko. Naibaw ko anong gisapot ka tay. Kay didto ka mo kubra sa imong kuan sa senior citizen sa ilam Simbornal o di barangay hall. Yun lagi. Pila buha nga. Kadahan na gini mo, oy. Sa mo ka, oy. Pero unsa man lagi day tay? Unsa man Ay, gilatan mo? kini ba? Oh. Kini ba? Di ba? Oh. Kini akong dunggan, ha? Tinood ba ning to kabok ning imong uya ba? To kabok ka, tinood ba? O tay. O ba proud ka kay maliwat ko nimo? Diha na ko to ba? Ay, kan libi diha. Ah. Adi pro. Tinood ba ni? Tinaw tay. Tulo sila ka buok. Sila si Maganda, Maliksi at si Maharlita. Kadya tan. Nangin hinahakin. Tay ato ni klaron anak kung kanako, ha? Nasuhito ka ba ining mga babayhana? So ito man tay. Gi-scrutinize gani na kog maayo. Isis scrutinize pa. Bitaw tay. Gisud gid nako sila og kuan parenthesis. Dayon misilik ko. Mo nang select the best answer inside the parenthesis. Pagkakulungo yun mo eh. Ha? Pida, Ano? nagpiyong ka ba Marvin sa imong pagkalambigit aning mga babayhana? Unsay nagpiyong tay? Oh. Wa ka ba sayo kung sa mga background aning mga babayhana? No. Unsay wa sayo tay? Ang background na nila tay papararap lagi og chuchup. Ugam! Bantay ka lang yun, Barbina ka. Ha? Taka lang kag saom. Ha? Oh, gwa ni mo klaro ha. Kung unsa yun yung mga babayhana. Ha? Bantay ka lang. Nakasiguro kung kinsa ni sila tay. Oh, siguro bitaw. Bantay ka lang yun ha. Pangos ka yun. Tay. Og ang tulok ka mga babae nga dalang bigis kong kinabuhi nga sila si Grace, si Jinky ug si Amor. Pulos gyud duwa sila magmahay. Pulos na ko gidaw, gidimdim ang gihay silang pagkabuwa. Gipungil ko ang gihay silang pagbabae sa akong mga kamot. Uy, Marvin, unsa ning dapita, ha? Tagana? Motel. Yes. Mao gyud. No objection ha, no objection. Sige na lang, uy. Ikaw na good na. Hala, bira. Mausab ang laing babae kong kinabuhi nga si Jinky. Ay, Marvin, oy. Ano lang ko ni mo dada sa cottage? May dinis katis kay preskong hangin. Da, oy, madlo ko. Kadlo? Kung may kadlo ka nimo ha? Naunya manlili na to. Narabat pusat ang cottage. Bahala nay manlili.
Kaysa libing gito ng mata. Sige na lang, uy. Pero sa sunod, hotel na ta. Okay, approve. Og mausab si Amor ang ikatulo na kong hinigugma, nga nakabantay ko nga pag may pagkahilumon ng babayhana, wadyo ko kagasto kay dihar man ako jirjira loyo sila bay, nga dunay kamalig. Basta ang tulog yun, polos mayagis ko nga kamot. Proud ko kay ko nga nanabis ko mga amigo. Sa ato, Bart. Mura di ka gilid Dilmar. Ang tulo niya ko uyab na kuha gidi. Ningor ba itong igadlibi? Kuha gid part. Why nagmahis tulo? Pero, Bart, Oo. ako may gikuyawan ni mo, ane? Ang si Kuyawan ba? Ha? Ang si Kuyawan? Huwag yun ka masuhito ay mga babae nga imong nakuha, no? Wagi na sila Kuya Part. Mimis ka na silang tulo. Bitato. Murag humay nga istukuding. Bitato taga Kagili. Kaya taga Talisay. Kaya taga Leyte. O kaya taga Manilad. Mana? Scattered na. Scattered kayo. Pero sumas ko na sa Iran part. Nga ka na si Grace. Kuan ko na Gro ko na Gro. siya. GRO ba? GRO. Nung alaw, pero karon wana. O ka na sa Gros Jinky. Receptionist mo na ikuno na sa usa ka hotel. Oh, tinaw na Part. Pero okay, mag-receptionist kay class man kayo ng trabaho Di ay ba? O ka na si Amor. Muragikan kuno na sa Bicol. Walk kuno na siya. Walk. Kung si Wok. Kana bang mga babaeng Christian, mga walk? Wok away din na, please go. Walk away, please go. Oh, naduda ko ng walk. Wala na address. Mo ba? Yun na Part. Sa mag-ibuti pa sabot, ha? Nagduda ka ba nilang mga babayana? Nagduda ka? Ay, pagbantay lang your part. Huh? Ayaw lang kayong paduol anang kanang sa... Kanang ba yung bayana? Kanang mga bayana. Nga naman. Ayaw kayo paduol. Basta lang. Oh. Basta lang. Aron dili mo musigay paduol sa baga. Oh, Part. Proud yung kay ko sa mong dapit nga tulog yun ka mong babae nga nalambigis kung kinabuhi. Gituhog yun ako ang tulog. Pwerte nagutas kong tatay. Nagadaga, nagrandin, nagalukso, nagjumping, nagkakao, nagitin sa banana nga saging. I went to mountain bukid, I got a water tubig, abutan ko graining uwan, nagrandagan. Tay! Tingog ni mo da. Ha? Marvin? Ha? Sama ka? Naong nga ni ay. Nagraping-raping pagkanahan. Wah! Naka na sa diya tay, naglagot ka na sa nako ha? Ay, mamong kinatinood ba? Nasayod ko tayo nga nung naglagot ka nako, nagaw ko. Ano man kuno ha? Kaya na-overtikan ka nako. Imo duhara, duhara ba to? Oh, ako tulog yun. Kisay mo tudlo ni mo, anak kanahanak ka. Hambog ka pa ha? Ah, Naong biyan ni mo. tay. Yes, tay. Oh, kay abin mo tay. Tagsaon ra kay ning nasaw sa kalalaki nga gilumpo ang tulo. Dapat, klaro ta Oh, rin. Unsa mo ni? Pakaslan na ni mong tulo ha? Ay, pagin ako rapol tay. Rapos ka buang mo. Hmm? Bantay ka lang. No, batalagan yun. Bas Ay, bantay ka na. lag- Na! Ay, lang ka tay kay nagtawag kog hard hat. Hard hats ka buang mo. Ha? Ano sa construction? Self-defense tay. Butlang! Di mo to hanak ka. Pwa! O kunya sa kalit lang, murag nababaan sa akong amahan. Kay diha sa kabuntag di ana, mikurog lakos kakuyaw. Nga naman naglisod ang kong pagihi. Sakit maipagihi. Tay! Tay! Ano masaka? Ano ka do? Tay, tabangin ko, tay! Ha? Ano Tabangin ko. Noon sa kaoy. Sakit kay pagihi, tay! Na! Juan! Ipikto na. Ang sipik to, tay! Una na. Tay? Nasira ka ng buanga ka. Unsa, tay? Muna na, nasira ka. Unsa nasira? Nadaot ka sa babae. Unsa? Uy! Part. Usa! Oh, Porbida. Niyaw sa akong ikatabang ni mo, anak. tabangin ko, Part B. Nasira lagi ko. Maura ni ha! Mm, Mga agyo ni Lupi, kang gilidilmar, oy. Sabihin ko siya. Mag-raincoat pa siya. Mo na ako patabangan ni mo, Part. Niyaw sa may ako ikatabang lagi ni mo, anak. Susihon ako. O kinsa aning tulo ka uyab na ko ang nakaingon sa kong pagkasira. Tuo da. Hmm? Muro na yung nakalisod. Tulor mo na sila buok. Nga sa ato pa, dunay usa kanila nga bukbuko na kayo. Kinsa man ka sa tulo, Part, ang bukbukot. Lisura na pa eh. Ha? Ma-insulting mo po sila, ana. Ma-insulting man. Pero
Unsa man ko pagkaibaw kinsa nang tulo nakadaot part. Kinalan nga doon ako'y kasudyaan sa usa nila. Pas kang problemahan mo, anak. Nitumar tagag ka ng G-detox kay para sa partos mga sakit. Oo. Kung anong detox ko. Oo. Yung siya ko buhatan na ron part. Problema, maglisutan. Aron na awa na kay problema ba? Buwagin lang na tuloy. Ay di na mahimo part. Tuo ko na siya kung puli-pulihag tokhangod. Unya, wala ka may baho kisa na tulungan makadaotin ba, be? Buwagin lang na tulo. Ay di lagi mahimo part. Usa ra gyud ang akong buwagan. Pero unsa man ako pagkahibaw part? May maayo ay. Aron may baho ani mo. Oh. Ay problema. Turjakan lang na tulo, turjakan na. Unsa man ako pagkahibaw ini turjak ako? O kinsa tong iniguman mo turjak mangatol ka. Mauna ba yan, ha? Ay sura na part ay. Musamot sakit ako ana. Kining ako lang kang pangutan og kinsa nila tulo part. Oh! O putan mo ni mo. Nya, masagpaan ka na tulo. Kinsa gusto tulo no? Which is which? Ha! Mo na giningon nga atangi! Atangi! Hay! Sino kaya? Tuy. Mao ni karon nakahatan na kog tubang kahasol. Kinsa man ka sa tulo ka mga babae ang matawag na to nga overripe na. Og nga may nakaingon sa kong pagkasira. Unsa may kubuhaton na rumibaw anak kog tanan. Unsa man ang kaboy pasultihon. Marvin. Ano, sender si Marvin. Marvin. Bugirong ini si Marvin, tulogo uyab. Oh? Oh, Gwapo ti alin eh. Si Grace, si Jinky, ang ikatulo hilumon kayo si Amor. Oh, wa katingog si Amor. Si Jinky rin Ilomon Grace. kayo, wakatingog. Oh, pasig siya pabilib siya tatay. Mo na ninyo yan tatay, so siya na ng tulo. Klaruha na. Oo, at tiyaw mo na nga, miabot ng panahon. Iya, ginigidate ang tulo. Nasira mo na si Kuhan, Marvin. La. Ang pangutana, kinsa sa tulo. Nga nakasira niya. Oh, mo na iyang gusto may bawan kinsa sa tulo. Patambang siya sa amigo, yung siya ng amigo, turja kag balik. Niya Na. itong mga tol ka mo, tan nakasira La. mo. Mga tol ba ko di na? Ha? Kung Mga actual bitaw nga kuan mag-play, Oh. mga tol na kung mailana nga mo na doon na Oh, sa mo sakit naging ng katol. kung nadihan kon. Ug allergy na sa ato. Ha? Allergy lang siya. Allergy mga sira. Kaya ang usa nasa usa ka GRO, ang usa receptionist no. Ang usa taga Bicol. Oh, mo na nga. Sa man na Mo pagkuan na niya. pagkuan. This mag-listen siya pagutan ng ikaw ba nakasira nako no? Pagpagutan na sa tulo kinsa Oo, oo, oo. Oh, mainsultuhan mo sad. Pero giyan ang kuan ug unsay kuan aning unsay kalihukan aning mga babayhana. Iya bang susihon. So, iyang Palitan, ganang kini si kuan kato si ang background ani. Amor, unsay background, unsay kalihukan, unsay trabaho. Tingali doon na siya ideya kung unsa na kinsa gyud nilang tulo. Mo na lisura na binay no? Ha? Oo, lisa pero iya gyud ang Bisag tagag ang mura sa GRO man nang usa receptionist. Agi po ikuan, ang usa taga Bicol. Unsa nang Bicol? Sinina Rebago. Ay mayo ni mo Marvin. Oh. Patambal. Sa sinina rin bago. Ha? Bicol, sinina rin bago. Ano man? Dili, ka na taga Bicol ko na ba? Yari na rin, jagbag ko na, sinina rin bang ko. Bitaw, oy Marvin, ang ako ikaingon nimo, patambal. Ini gumagtambal ayaw na paggamit og bisan kinsa nga di Nang ka tulo, boga ng tulo. Ha? Proud kayo siya, katuyang uyab. O lagi na, inanaron, proud Oh? kayo. Nya, di Oh. man siya makahimo ka kisay nakapadaot niya ato, ang tulo. Di patambal na lang ka sa kuan, doktor. Ni kayo ni mo ayaw na paggamit og bisan kinsa, oy. Nung Ha? sa ka ba, magpagminyo do naggusto ka. Wala kaya ang usar magi makadaot ato, di man ang Wala tulo. gi. Unya sa man ana niya. Ha? O yan ang kuan ang igong panahon pag Oh. pag kuan og kinsa gyud yung makadaot. Ano sura na binoy. Ha? Isodoy. Nala ka na doon na sa pinon nga sige ka na kanang makigrelasyon ka sa kabuok. Tanawon ta katong usara dili sa tanan. Madaot maka. Daot naman siya god. Ang doon na sa mga amigo nga iya sa patuljakon. Kasa, kakas, no? Kahasol na. Sige. Bitaw, Oh. patambal na lang, Binoy. Patambal na lang, ana, wag kay mahimo. Muna na nga ayaw na panghilabot o bisa kinsa nga wa ka makaila. Unya stranger ra niya mo kuan ka dayon. Ay, kuan, wa ka kay bawg say kuan ana niya, dagan bag nakagamit. Mama na Di yun. ba, Ano mo, mag-video manay tago ka? ni mo. Wa pa ni say uyab gyud nga inunta nga serious siya nga
mga sawa Proud siya. kasi ng tulo kay mga nindot yung Mga tingali. nindot, proud kaayo na mo. Proud si Kana ron nga Proud nasakit Mary pa. na ka. Teke, Ben. Amar, Ben, no? Tambal, Ben, Oh. oy. Sa pagsosya na yun, may insult, maka-insult Insulto sa tinuod niya. Katong dili gyud mo oy nakapadaot niya. Wagan pa nun siya. Maglagot gyud oy insultuhan. May pangutangan Mainsultuhan. niya. Sa ikay nakadaot ako dahil. Oh, wala kayo. Insulto kayo. Oh. Hala. Ano lang? Ato, Ben. Galisol kay kadek. Kami pa ka. Salamat talaga, Yas. Magpadagat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo.